Ito ko mas mahadlok sa mga iro, pundok sa mga iro, sa pundok sa mga chismosa. Pundok sa chismosa, sir. Kay mas lapa mo na sa iro. Mukatag po siya na. Mas lapa sa rabis. Chismosa? Oh, kaya na kay. Kay mas dali mang mukatag ang balita. Hadlo ko sa grupo sa iro iya eh. Kay gukudon ko. Naay possibility na mag-away sila, mapaakan ko ana. Kaysa sa chismosa, hindi na ko maminaw. Ari sa mga chismosa. Kuya Juan, oy. Mga chismis man. Oo, sa mga tao. Kaysa iro. Ang iro mo paghod man. Iko naman tumupaak. Pundok sa mga chismosa. Mas mahadlok ko kay ngano. May bakuntag maayo. Ay, malo, madamag dagan. Chismosa kay guktog sa ka. Para na kuno ang iro. Lahi sa iyaha kay mahadlok iro. Tapos mahadlok ang iro. Oh, sa madaram na siya kuan. Madara. Saman!